Guys, nakosulti guys. Kanang ako ra ba makapansin na ni guys? Kanang malibang ta ba? Tapos kanang makaihigod ta. Yeah! Kanang malibang with ihi. It melts me so good. Tapos guys, talagsa guys. Kanang mga, ano to ba? Talagsa, kanang pa-open na to mga gripo ba? Tapos may tao. Kani pang pinakalami guys. Kanang may tao sa yung CR guys. Unya alibang ka guys. Unya todo ni mo tok-tok tas mohana din ako sunod. Ana magsiwa. It makes me so bad. Grabe asa ya. Napay uban guys kanang malibang ka guys. Tapos di ka kabantay guys. Nga sige ra kag igit-igit na may dala utot. Di gago. Unya pakapinan ni mugtubol. Kanang naglibog ka guys. Kanang abin mugtubol pero igit day happy wo. Unya ka na guys, isultin ako sa inyo tarong guys. Karang mutok-tok ka sa CR guys. Kabin mo ulay tao. Pero naay tao. Paggawas niya, pag sulod niyo putabaw. Lagi po. Guys, wala po mo kabalo guys. Kanang mga ga-Facebook guys. Karang ga-reply sa yung mga message, mga anak na mga tao guys. Wala kabalo na libang po na sila.